60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Veritas 899. Unto the angel of the church in Philadelphia write, These things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth, and no man shutteth, and shutteth, and no man openeth. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga ikala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga amigo, ang tulumanon nga kiulukan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. O kaya po na makiguban kaninyo, Shilbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Pizza 9 no, sa bulan sa Oktobre, tuig 2011. Pila na lang ka adlaw ato na usab sa ulugon ang atong Pasko. Mga igala, mga amigo, atong gibasa ang pinadayag Kapitulo 3. Versikulo 7. Ibasa na to sa Ingles, sa King James Version. Kay dirita manukad sa atong tema karon. By the way, no mga hikala, ato sang pasalamatan ang atong mga listeners nga kanunay naghatag og feedback no sa ilang pagpaminaw kanako. O pagpaminaw sa atong tulumanon. Kay ang ilang mga feedback nakadugang sa pagpadasig nato nga mopadayon kita ni ining buhata. Hindi ko na lang iskutan kinsa kayo sila, basta mula akong pasiuna salamat kaninyo. Okay, atong ibasa ang pinadayag Kapitulo 3 versikulo 7 nga naghisgot nga matud pa, Unto the angel of the church in Philadelphia write these things, said he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no man shutteth, and shutteth and no man openeth. Dinhi sa binisaya mao ni ang hubad. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan
og matuod nga nagkupot sa Yahweh ni David. Walay makasira sa iyang ablihan og walay makaabli sa iyang siradan. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, unsa sa inyong unahuna, no? Pangutana sa ko ninyo. Unsa sa inyong huna-huna karon kamong mga naminaw ngano nga ato ning gikutlo? Naghisgot din og balaan og matuod o holy og kanang true o ito pa mayon kay matuod tinuod maura ng pagkaistorya ha. Dahil naghisgot po diri og nagkupot sa Yahweh ni David. Nga nagkupot sa Yahweh, siyempre, walay makasira sa iyang ablihan ug walay makaabli sa iyang siradan. So, what do you think nga nung ato ning gikutlo? No? Mga igala, hasayod ko nga uban kaninyo labi na tong dugay-dugay na yun nagtuon-tuon na ning Biblia. Makaapas dayon labi na kung mao ni kutluo nato kung magpabarug ta sa atong pagtuo, di ba? Kadtong mga igsuon nako, nasayod ko nga parehas po nako og kana bang hilig, no? Kining mahilig magtuki sa atong pagtuo. Sayod ko nga kahibalo na mo, no? Kung giyon sa nato ni paggawi, giyon sa nato pagkinabuhi ang mensahe ni ining tudling. Sa gikaingon ko na ang nahipatik sa Sagrada Escritura kung balaan kasulatan, kinahanglan nga ang mga mensahe dinhi makahatag yung kaayuhan, no, sa usag-usa nato. Kay dakong timalas kung ang mga maayong mensahe nga nahipatik dinhi dili nato makuha, dili nato makinabuhi. So, alang nato mga matuuhon magsilbi lang kining Biblia, kining balang kasulatan sa atong kinabuhi. Kung kining nagdulot yun mga kaayuhan, no? Ato yung nakinabuhi, na realize ang sa may mensahe nga niya dire, no? Di ba? Mga igala, mga amigo, iyon na ni Mangguna. Siguro matagusan nato kung wala lang mawala ang kanang maayong paminsar. Wala lang mawala ang maayong pangisip. Ingnon ta lang naa sa healthy, no, ang atong huna-huna, o sila pa wala ta malisuis pangisip, o sa laing termino wala ta mabuang. Wala gyud nangandoy nato nga kita nga mga nanimuyo ni ining kalibutana, ining kalibutan nga gigama sa Dios, wa gyud nangandoy nato nga kana bang mag-away ta o kanang magkaguliyang ta. O kisa kay nangandoy nato, no? Kita nga mga maayog pangisip, no, wa ta malisuis pangisip. Kisa kay nangandoy nato kanang kagubot, no? Wala gyud siguro. So buot na ako ipasabot, kita tanan commonly gusto gid ni anang kalinaw. Peace. Meaning ana ay kahiusa, walay samok, walay panagbangi, di ba? So, gusto kita nga mahiusa. Nahinumdum lang ko sa giingon sa atong Ginoo ba? Sa Juan 17:1 ngadto sa 3. Tunay mga pulong bisan pagali sa 11 sa Juan 17. Diingon nga atong Ginoo yahat siya sa iyang kaugalingon ngadto sa itaas, no, sa Ama, sa Amahan, iyang giingnan ang Amahan. Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw o ako usa lamang. So, mao na. Ang atong Ginoo mismo nakalitok anang pulunga nga mausa unta sila maingon nga ikaw o ako usa. So, buot na ako ipasabot, ang atong Ginoo mismo dinhi sa Biblia, mao na naa sa iyang hunahuna, siyempre naman, no? Kung kita nga mga subordinate lang, kita nga mga ubos lang, mga alagad lang, no, sa iyang pagmando, nangandoy manggaling tag panaghiusa, kahiusahan, ang wala ng kasamok,
unsa na ka ang tag-iya gyud nato, no? Unsa na ka ang Dios, unsa na ka ang atong Ginoo. Nga para nato mao'y hari sa kalinaw. Hari sa panaghiusa. Dios nga gamhanan. Inan pa rin nga ang atong Ginoo gihulagway na nga prinsipe sa pakigdait, di ba? Prince of Peace. So mga igala, ngano nga mo ni atong hisgutan karon? Kay sa atong gusto, no, sa atong paninguha nga kita dili ta magsamok, ita magaguliyang, di kalikayan nga nakita nato, no, sa atong experience. Nagkakuan jud, nagaguliyang jud or naa jay panagbahin-bahin o naa ang kalibog. Ngano man na? Sa atong nakatunan, sa una siya, no, mangutana ta ngano na, siyempre atong sayron og ngano na, no? O kung masayra nato unsa hinungdan ngano na, isunod na po rin nato ang solusyon, di ba? Na teorya diya sa atong nahibawan sa kumang eskwela tag management. Kung unsay problema sa usa ka kumpanya, unsaon pagsulba ng problema, siyempre tun-an sayron og unsay hinungdan sa problema. And then kung mahibawan na unsay hinungdan, na din mo sugod dayon og gather o kuhaon unsay mga medios, unsay solusyon anang hibaw-an nga mga hinungdan nganong namugna o nahimo ng problema, di ba? So sa ato manggong nakita no mga higala, naatay mga pamaaki nga gibuhat sa atong tagsa-tagsa bisan pagalis atong mga kapunungan, atong organisasyon o atong kaugalingon mismo, naatay kaugalingong pamaaki. Unsaon nato pagkinabuhi, unsaon nato pagkabot sa kanang gitawag nato kahiusahan o kahapsay. Pero atong mahinumduman nga adunay kana bang kusog o dunay gahumba nga force ni siya nga kinahanglan atong bantayan, no? Kini bang gahumba nga mo kuan, mo balda, mo samok sa atong gusto nga makabot. But na ko ipasabot, doon na ba'y espiritu sa kanang gitawag nato ato nilang idiretso, parang di kita malangan. Espiritu sa kangit-ngit nga mubabag. Gusto mo guba. Mugubaan ang atong tinguha. Nga mausab ang tinguha sa Dios nga naa ng kahiusahan. Wala ay na ako idiretso, mao ang kanang gitawag natong demonyo, ang yawa. Ug unsay plano sa Dios, ug unsay gusto niya, ug unsay right sense nga atong gihunahuna, no, kita mga tao. Kung maayo na siya, atubangan sa Ginoo, apan doon na po'y buot mo lubog ana, mo guba ana. Nakaroon, unsao man niya, no? Unsao niya paggubaan ng maayong plano nato o maayong plano sa Diyos ganhi ka nato. Siyempre gamito niya ang iyang abilidad sab, di ba? Nga di ta kabantay, maigo gyud ta. Og in fact, nahitabo gyud kay imbes kalinaw ana ang kahiusa, makabot na to. Nahitabo man yun na diha sa mga radyo, telebisyon, makita na to nga naagay mga maayong balita, naapoy dili maayong balita, mao na mga kagubot, mga patay, unsa diha kaguliyang. Ngano man kay ang yawa gamhanan sap, di ba? Ang iyang mga tentasyon, ang iyang mga pamaagi, makatakod sad, di ba? Og sa atong nabantayan gyud mga higala, dire ta mo sentro sa kining pagtuo, no? Kay kanatong mga Kristiyanos, bisag usara ni atong gibasihan sa atong pagtuo kining Biblia, kanang main gyud base, no? Atong gibasihan kining Biblia, apan nabahin man ta, di ba? Di gyud ko mo limod ana nga kita mga Kristiyanos nabahin gyud ta, no? Ingnon ta lang wa ta magkahiusa diya sa pagsabot sa Biblia. Mahimong muingon ang usa ka grupo, mahimong ang akong grupo muingon nga nagkaiusa man mi aning among pagsabot sa Biblia o wala ang kasulatan. Ya ang lain pud nga grupo muingon kami sab naghiusa mi. Pero kanang
giingon nato o giingon nila nga naghiusa sila, kita pod naghiusa, kung ato nang i-general nga managlahi ang atong gikahiusahan og sa ila pod managlahi, labi na kung dunay panagbangi, dili wala magparehas ba, dunay contradiction pananglit, dunay grupo sa mga Kristiyanos moingon nga ang atong Ginoong Hesukristo dili Dios. Dahil kita pod mga Katolikong Kristiyano matuod nga Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Puros na nag-angkon nga mga Kristiyanos, di ba? Pero naa ang panagbangi kay wala mang nagsama ang gituhuan. Dayon naa dayon ang pangutana, hain man ang husto ana. Ha may tinuod ana kanang giingon sa mga igsuon nato nga ang atong Ginoong Hesukristo dili Dios. Og sa grupo sa mga Kristiyano sama ning akong gipasakupan nga Dios. Dayon kita mga Katoliko moingon ta nga doon na may mga sagradong larawan. Munang doon na tayo mga larawan. Pero ang ubang grupo, mga Kristiyanos gihapon moingon nga no. Sumala sa among nasabtan diya sa pagtuon sa Biblia, lamdag sa Espiritu Santo, kanang pagbaton og mga imahen, supa ka na sa sugo sa Dios. Mukutlo pag yung teksto. Sa laktod mga higala, wala ta man nagsama diha sa paghuna-huna ba. Dayon, gusto ta sa tubag. Unsa man ang tubag? Asa ang tinuod? Kinsa nagsultis tinuod? Sa daghang mga nagsangyaw karon mahitungod aning Biblia. Ang uban gali moingon na lang nga awa na tinuod ani kay makalibog naman. Oh. Usara man unta ang Biblia unya nagkabahin-bahin man ta. So matintal na lang ang uban nga moingon sila nga awa na tinuod ani, puros na ni sayop. Well, di po ta makaingon ana nga naman. Kay samara nga ang tag-iya sa kinabuhi nato nga di ra bagyod malalis nga atong gitawag og Dios sa iyang pagkaanaa. Samara nga moingon ta nga awala na Dios nga naman kay niingon naman ta nga wa na tinuod aning tanang mga tinuoan diri sa kalibutan. Tungod lang kay naglabi sa atong unahuna ang panagbahin-bahin, ang kaguliyang, ang kanabang gitawag nato o kalibog. Sa parang gisurrender nimo ba ang gituhuan unta nimo niadto nga naay tinuod pero niingon na ka nga wa na tinuod. Sa marang niingon ka nga wala na di ay Dios. Ano man, kay kung nagtuo ka nga naay Dios, naapoy tinuod nga pagtuo, di ba? O mo na ang concept diha. Kay ang Dios mahibalo man gyud na siya. Unya di po ta kaingon nga ang Dios wala siya mo padayag og unsay iyang pagbuot, unsay iyang gusto. Unsay gusto niyang buhaton nato ug unsa poy idili niya katong wala siya mahimuot sa atong mga buhaton. The fact nga ato siyang giila nga labawng makagagahom, meaning kinahanglan di kita mo ingon nga ang Dios napakya siya pagpahibalo sa iyang pagbulutan, di ba? Kay naman ko na hinabi mingon siya nga tuo man ko nga naay gagamaan ning kalibutana. Tuo pug ko nga naay Dios, tuo ko nga gamhanan siya. Pero kanang giingon sa mga Kristiyanos nga mipadayag ang Dios og pagbulutan niya na ay pagtuo nga buot niyang patuuhan sa mga tao, wala na. Kuana kanang tumutumo ra na. Sama ra ba nga nag-ingon siya siyang kaugalingon ba nga nagtuo siya Dios nga makagagahom unya napakyas ang Dios sa pagpahibalo sa iyang kabubuton o sa iyang gusto. Murag ingon na ba, murag dasalikwaot kay paminahon kung gamito na to atong pangisip nga kung nagtuo ta nga ang Dios labang makagagahom napa sa Lucas 1:37 giingon nga walay dili mahimo sa Dios. Tanan mahimo niya. Pero dunay moingon nga adi na tinuod oy kay nganuman nga kanang wa man niya patunhay lagi ang kalinaw nga gamhanan man ka siya. Oh. Mura maggilupig siya sa yawa ay ang naglabi kadautan man. Ay no, nato na ning nahisgutan si Miyagi
nga ang tubag ana ako lang dali-dalion pag-repress sa atong tubag nga ang plano sa Dios dunay panahon nga iyang tugtan ang yawa nga magapanglimbong. Sa rason nga tistingan ta niya kita mga tao, papilion ta niya ag-asa ta. Kay kung iyang gapuson day ng yawa, iya day yung bartulinahon nga di ka panglimbong, naman tong testing. Di na niya matistingan ng mga tao. Ano man, kaya na may yawa nga manintal. Di ba? Saan niya pag-testing na to? So, sa iyang plano, God, apil ng suwayan ta niya, kitang iyang mga binuhat. So, sa iyang plano nga suwayan ta niya, kailangan na ipanahon nga iyang tugtan ng yawa nga manglimbong. Pero lahi nang maingon ta nga, gusto na sa Ginoo nga ang yawa manglimbong. Dili, no? Kay sa ako nang giingon, sa sinugdan, wala ginabuhatang yawa. Si Lucifer, wala siya ing nga magyawa ka. Anghel na siya nga labaw gali granggo sa mga anghel, di ba? Unya, wa siya sugua sa Ginoo nga magrebelde siya. Di ba? Wa siya sugua nga magrebelde siya. Siya mismo, iyang gusto nga magrebelde siya, wala niya sunda ang sugo pagmando sa Dios. So, si Lucifer po'y naghimo siyang kaugalingon nga mahimo siyang yawa. So, ang iyang pagkayawa, iya rin ipakita. Kaya ka nang magsusupak. Rebelde ba? Sa otoridad. So, mauna, iyang ipakita ang iyang pagkamagsusupak. O mauna, iya pong gipakatapon sa kalibutan. Mangangin na siya nato mga tao. Nga kita, kinalar mo, supak tag otoridad. Mauna. So, mauna ang atong bantayan dayon. Nga, kung kita, dili ta mutuman sa unsay pagtuo nga gipadayag sa Dios mo nang makasata. Pero wala ta sugwa sa Dios nga buhatan na kay ato man ang kaugalingong desisyon nga kinsa atong gisunod, kini bang tentasyon sa yawa nga iyang gipakatap o kini bang gipadayag sa Dios pinaagi sa iyang mga mensahero nga mao ni atong sundon nga mahimutang matinumanon. So yun na ni ragod duha ka grupo ba kumbaga sa mga anghel dunay nakapasar sa examination nga sa dihang gi-exam sila sa Ginoo, mga gibana-bana, mga 1/3 of the angels ang wa kapasar kay nahimong rebelde sa pagmando sa Dios. Pinanguluhan ni Lucifer nga nahimong yawa. Pero mas daghan tong grupo sa mga anghel ang misunod nila ni Saint Michael o Gabriel. So, mas daghan jud ang mga anghel nga nagpadayon silang matinumanon, wala magrebilde sa pagmando sa Dios. So, ingon ana. So, plano sa Dios, kita po mga tao nga iyang gigawa mo po na. Apil sa iyang plano nga naipanahon nga ang yawa, iyang tagaan o panahon nga iyang tagaan o kanang gitawag na to permission, pero lahi nang maingon ta nga gusto na sa Ginoo. No, dili. Di ito gusto sa Ginoo, apan iya lang gitugtan. Sa rason nga kita pud nga mga tao sulayan pud ta, papilion ta niya. Diha ba ta sa yawa o didto ba ta niya? So meaning buta to ipasabot naaray panahon nga ang yawa dili na gyud magapanglimbong. Di na gyud makatintal na to. Pero ang pangutanag kanus ana, dili na nato. Wa mo po nagipodayag si Ginoo og kanus unsang tuiga unsang adlaw. So dili na kinahanglan nato. Ang ato lang mangandam ta. Kanunay tang mangandam para nga mahiapil ta sa iyang yung pagmando, meaning kung maapil ta sa iyang pagmando nga mulahutay ta, syempre kung asa ta niya dadon sa kingharian niya, kaya itong wa na yung kasamok, nang ituwag na itong langit, maapil ta dito, di ba? So mauna, di ta mo ingon nga napildi ang Ginoo. Kaya pag sa dula pa, sa salida pa, ang salida, dapit diya sa pirmero, tunga-tunga, mahimong murag makaingon ta ang kontrabida mo ay nidaog. Pero pag abot tumoy salida, ang aktor gay may magawas nga mananaog, di ba? So, muna akong giingon, balikon ako, katong giingon natos miyagi nga, ang actors kalibutan ang Diyos man. So kung tinuod kang wise, kung tinuod kang kanang maayong mangwinta, dili gyud ka mo pili dito sa yawa. Anuan? Ang yawa siguro yung pilde, di ba?
Anong mupili man ka sa katong kontrabida nga ang bida, ang actors kalibutan, ang Dios man. So kumingon ta nga ang actors kalibutan mao ang Dios, siguro gyud nga ang Dios mo daog. Pero ang pangutana, kanus ana, well, dapak ako ning giistorya ng daan kung mutuo mo ani na amoy pagtuo. Well, inyo na nang nahuna-huna, inyo na nang gibati. Pero ang fulfillment makita raw niya nato, di ba? Una nay hope. Ang hope gitagaan natag mga signs, mga matuod sa atong pagtuo o kadtong mga tagna nga napatik dinis balang kasulatan nga nangatuman na nga ang uban pala abuton pa mao nay atong gihimong mga ebidensya. Ito na itong mga Kristiyanos mo man na atong kaligunan, mga prophecies, mga panagna sa Biblia nga tuman nganong nituo ta. Padayon pa ang mga tagna nga i-realize pa. Kinang bagong langit ug bagong yuta palaabuton pa na. Among tinungutanan nako nga insya veritas. Unsa may baruganan ninyo mga Kristiyanos nganong nagtuo gyud mo ana ang gihugtan gyud na ninyo. Well, sa research gud nako ginan siya nako Brad. Murag walay laing libros pagtuo abot kung naa manggali sa uban, pero sa ako lang nahibaw-an testimonyo walay laing pasahon nga espirituhanon nga natandi nato nga ang iyang mga testimonyo dunay fulfillment nga nangatuman nga usag gyud ka mga milagro nga katumanan ba sama atong pagtagna may tungod sa Ginoong Hesukristo. Daanas daang testamento pa din natuman pag-abot sa New Testament. O kanang mga inana ba nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga di na gyud malumpag spiritually mao to ang gitukod sa Ginoo yadtong unang siglo katong iyang giingnan si Pedro sa ibabaw ni ining batu tukuron ko ang akong gingharian buot pasabot ang iyang kahugpungan ang iglesia nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog ganiya. Meaning ang iyang gingharian, ang iyang pagmando nga gitukod ni adtong unang siglo magbarog gini hangtod sa hangtod. Meaning mapadayunon. Og tanaw na to ang history unsang grupuhan na, unsang gingharianan na, unsang simbahanan na sugad atong unang siglo, mga 30 to 33 AD na diha sugdan sa Ginoo. Kaya nagpadayon hangtod karon. Gali sa atong tema mahitungod sa True Church ato nang mahisgutan pag-ayo no mga higala nga ang pagpangita nato sa tinuod dili lang kay magbasa lang tag Biblia dayon ignoring the history ang kasaysayan. Humanggo na ito'y nabantayan sa uban ang nakabalda sa atong panaghiusa kanang dili ba nato makuha di nato sayron unsa ang mga dapat mahibaw-an nato kung mangita tas tinuod. Kanang ato lang ang kunon ba? Kanang ako lang nga style sa pagtuo nato sa Biblia mo na delikado diha. Kanang i-ignore nato ang otoridad, ang authority. Sama sa pag-ignore ni Lucifer sa Dios, iyang gi-ignore ang authority sa Dios. Muni kay akong gibasa ning pinadayag 3:7. Kay kining tekstuha kung atong masabtan, naghisgot diri og otoridad. Meaning, kung mapakyas ta pag sinatian ang otoridad, sa pagtahod niya ng otoridad, munang maghimo-himo tag-ato, mag-interpret sa Biblia nga ato-ato lang, nga dili i-refer nato sa otoridad nga gitukod si Ginoo diri sa yuta, di ba? Meaning, wala o nato sa atong hunahuna sa nang ako lang. Magbasa ko Bible, unsa akong nasabtan din, moingon din ta, mao ni ang sakto kanang inyo dili mao. Ignoring authority na. Kay dili gud mahitabo nga ang kamatuoran makuha nato sa ato lang kaugalingon. Kay the fact lang, inani o nato paghunahuna. Ang Dios labong magagahom, nagpili siyag mga tao diri sa yuta nga giyon sa man niya, gitahasan niya, gitagaan niya otoridad sa pagpanudlo. Katong mga propeta sa una, panahon nila ni Moises o nila ni David. No, kinsa man to sila, panahon
sa New Testament ng anak gyud, anak sa Dios nga atong Ginoong Hesukristo. Dios nga nagpakatao, Juan 1:1. So, kung naapod ta panahon jud ni Kristo, kadtong buhi siya nga nagsangyaw gyud, makita gyud mga tao nila sa mga apostol sa una, dili man na pwede nga kanang imong supakon ang otoridad. Panitan, mayong ka nga, mayong laki ko, nabasa na ko ng kasulatan. Particular pananglit kung naakas panahon sa mga apostol. Tinuod pananglit, nabasa nimo tong kasulatan sa daan. Then mayong laki ka mo interpret. Mayong laki ka. Dayon pag abot sa Ginoo nga mao ang otoridad, then imo dayong debatihon ng Ginoo sama atong mga Hudiyo ba? Nga wala mo dawat niya. Ilang gidebate ang Ginoo, hinon wa gyud pud mapilya ang Ginoo no sa debate ato, di ba? Kung pasahon nato sa Biblia, maayod mo debate ang atong Ginoo, di ba? May mga tarungan. O mga Kristiyanos po diha, ang mga apostol niya, kung tanaw na silang Paul, mausab, naliwat po niya, maay kay mulang tugi, di ba? So, mao na. Kining mga otoridad nga gipili sa Ginoo, dili na pwede atong i-challenge nga moingon ta nga kining akong nasabtan mo ni kure ka ng inyo dili. Muna gitawag og ignoring the authority. Sama nga ang Yawa iyang gi-ignore ang authority sa Dios. Dayon sama nga ang mga Hudiyo pod sa panahon niya, panahon sa atong Ginoo, pagwali niya, pagsangyaw niya, din wala tuho iyang Ginoo, ingon pa kayong Ginoo. Dito ako sa mga ako, ang mga ako wa mo dawat nako. Di ba? So, ilang gi-ignore ang authority. Muna bantayan kay naa din naadiri ang Yahweh. Nga unsaon na to pag reconcile unsaon na to nga hinay-hinay tang magahiusa. Kung katong mga fundamental issues aning kung magtuki tag kamatuoran, makuha na to. Kanang mawala ba ng gitawag nilag missing dimension. Kay sa atong studio god, ang missing dimension jud sa atong panagbahin-bahin nato mga Kristiyanos, kining kung ma-ignore nato ang authority nga gitukod sa Ginoo diri sa yuta. Panahon ni Kristo, for example, ang mga Hudiyo o kinsa tong mga tao nga nasangyawan nila sa una, dili pwede nga mo challenge. Moingon ba nga, oy, sayop na inyo mga Kristiyano, so kamo mga apostol, sayop nang inyo kining amo mo'y correct. O mo bitaw na hitabo nga katong mga Hudiyo nga wa mo dawat sa Christianity, wala mo dawat ni Kristo, sa may nahitabo ato nila. Nagbuot gyud sila ila, di na bahin pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, siyang kapunungan, naaman siya mga nakabig, pero naapoy wala. So kadtong wala mo dawat niya, nagpabilin sa daang tinhuan, katong Jewish religion, hangtod karon naamang gali na, gihapon. So, nabahin, nga naman, kay wala dawata ang otoridad. Basta dili gali nato dawaton ang otoridad, mabahin kita. Muna nga, para guna ko mga igala, para nako impossible gyud nga makuha nato ang tinuod nga magbasa-basa lang tag Biblia then ignoring the authority nga gitukod ni Kristo, gitukod sa Dios diri sa kalibutan. Muna nga kung tuon ta aning Biblia, kung ato kung mabasa diri, basahon nato ni, di man gud kalikayan nga makahisgot jud ta og history kay kining Biblia mismo, history ni. Part ni sa history nga naman kay nagsaysay ni sa mga panghitabo sa una ug uban pod mga tagna, di ba? So kung moingon ka nga magbasa ko sa Biblia unsay akong nasabtan, i-ignore na to ang kasaysayan, murag malisod gawas lag matsambahan. Kay ako sa una, inana akong style, hapit ko mo bulag sa tinuoang Katoliko. Ditso raman ko sa Biblia unsay paambit sa mga kanang mga nagtuon aning Biblia, unsay ilang nasabtan. Mao din ako ding tuod no ana-ana ko ba. Then gi-ignore na ko ang kasaysayan nga naghisgot sa laray sa otoridad nga gitukod sa Dios, gitukod ni Kristo diri sa yuta. So muna mga igala. So kailangan dili nato wad-on sa tungon-huna nga kung mangita tas tinuod kinahanglan kanang otoridad sa Dios o otoridad sa mga tao nga gipili sa Ginoo, dili nato na i-ignore. Kaya kung i-ignore nato ang otoridad sa Dios o otoridad sa mga tao nga gipili sa Dios diri sa yuta, nga mo'y mugiya, mutudlo nato, bahin lagi ta yuta. O mao ni nahitabo nato sa kalibutan,
nabahin-bahin ta kay gi-ignore na to ang authority nga gitukod sa Dios diri sa yuta. Ang Dios otoridad naman to siya, wala man tay lalis. Pero ang punto diha, ang otoridad niya diri sa kalibutan, sa mas panahon ni Moises, si Moises otoridad. Kay pili man siya sa Dios. Dili pwede nga kung naakas panahon ni Moises, mo rebuild di kas pagmando ni Moises. Nga naman, kay gitahasan mas Moises nga may mo duma. Sa Dios. Dito pwede mo, bitaw na ay mabasang teksto diya sa Exodus 7:1 nga giingnan si Moises sa Dios. Himuon ko ikaw, Moises, og ingon nga Dios. Mura pagsama niya ba? Dili man Dios si Moises, pero dapak nga gipiyalan niya sa Ginoo, gitagaan siya og otoridad sa pagmando sa katawhan sa Dios niya atong panahon na. So mo nang giingnan siya, himuon ko ikaw sama nako o ingon nga Dios. No. So ina na rapod nga kung kinsa ang pilion sa Dios diri sa yuta ay kung di ta gusto mabahin-bahin, gusto ta maghiusa, atong tahoron ng otoridad. Mao na mga igala, nakaron mo adto na ta sa atong teksto. Si Kristo, no, kung atong tanawon diri sa Biblia, siya otoridad. Meaning, sa iyang panahon, kung naata sa mga apostol sa una, o kitsa itong mga tao sa panahon nila sa una, kung supako nila ang pagmando sa Ginoo, ang iyang otoridad, siguro yung bahin. Wagi pa nag-iusa, di ba? Sama itong mga Hudeyo, sa daang tinuhuan, nga dawatan nila ang Ginoo, di ang karon mo rin gyapon sila, lahi gyapon sila, wagi sila mahiusa sa grupo ni Kristo. Ganing nga ang naay grupo pod maingon nga kuan to kanang Adventista to si Kristo kay nisulod sa adlawng Sabado sa igpapahulay sa mga Hudiyo. Ya nga tong tubag pod ana dili kay kadtong musulod si Kristo sa kuan sinagoga sa tigom sa Jewish religion. Dili man to tigom Kristiyano, timan-an biya nato nga kadtong grupo ni Kristo o grupo sa mga Hudeyo sa daang tinuhuan, lahi biya na mga higala. So, kadtong musulod si Kristo sa adlawng Sabado sa mga Hudeyo, tuyo niya sa pagwali. Pero dili nato tumatawag og tigom gito sa mga Kristiyanos. Ano man kay, ang grupo ni Kristo, tuwa dito sa mga tinun-an nga nahimong nga apostoles. Ya, si Pablo pod musulod sa tigom sa sinagoga sa mga Hudeyo, katong Sabado, aron pagsangyaw, magigdebate pa gani. Dili ito matawagan atog simba kay kigdebate man San Pablo. Sangyawan ang mga tao nga tuwa dito. Nung magisgot tag tigom sa mga Kristiyanos, makita na to, Domingo na tawa katong nabanhaw si Kristo. Nagkatigom sila hadlok sa mga Hudeyo nga katong murag i-pressure sila. Di ba kasagaran matunong yun nagdomingo. Ang tinuuray nilang tigom, unang adlaw simana, kanang mabasa na to sa Juan 20:19. Unang adlaw simana. Mo bitaw na nga natong mga Kristiyanos nga Katoliko nga nung maingon ta Domingo atong gihimong espesyal nga adlaw. Kay mao na mong nabatasan sa grupo sa mga Kristiyanos. Pero kadtong mga Kristiyanos nagtuon sa Biblia nga ang ilang interpretation, ila lang ibase atong daan. Ug sa tuwing tiguman sa Jewish religion, then dunay mga Kristiyanos pod nga ang ilang pagsabot nga dili gyud wa to ilisde, mo nang gapadayon sila Sabado, pero kung tan-awon nimo ang grupo sa mga Kristiyanos, Domingo na gyud ang gihimong espesyal nga adlaw. Na di na ko mobalik kung sa mga hinungdan na kay malangan akong samot, no? O lain na pong topic na to about igpapahulay na po na, no? Ako lang nang gisgutan gamay. Kaya nagisgot man ta og otoridad god. O asa ni sila, kinsa ni mga tawhana, so dapat ti kita mo reveal din nila kung gusto tag panaghiusa. Meaning, ang K-aning unity, respect authority. Mabitaw bisan sa atong magisgot ta og nasod na to Pilipinas, kung naatay namunuan, naatay gobyerno, kung dili kita mo tahos gobyerno, mo reveal dita, di ba? Oo. Dahil mo nang kaguliyang kayo, ato mang gi-ignore ang authority sa atong gobyerno. No na po yung mga case-to-case basis na maliban na lang kung kanang daotan ng atong gobyerno. Pero kung dili daotan ng atong gobyerno, so atong saligan.
maayo ang tingwa sa gobyerno, dili ta mo rebelde. Kinantahoron na to ang authority. Kay kung mawala gali ng pagrespeto na to sa authority, i-ignore na to na, bahin-bahin lagi kita, kaguliyang kita. So mauna diri sa Biblia, ato dayong tan-awon tong mga tudling sa Biblia, kung kinsa ning mga tawhana ang gipili sa Dios. Si Kristo, wa na tay lalis. Kay kita mga Kristiyanos, puros ta nagtuo, bisag ubang mga religion, mga iglesia ni Kristo, born again, way lalis ang authority ni Kristo. Pero ang lalis ro naa diri kinsa ning gipili ni Kristo. Na diri ang lalis. Kay kung nagtuo ta nga si Kristo otoridad, dayon kung doon na po'y gipili si Kristo nga otoridad sa katong wa pa siya mukayab sa langit, kung kinsa to iyang gipili din atong i-ignore, abahin gahapon ta. Ano ang punto god? Pangutana, kinsay gipili ni Kristo? Katong taliabot ng iyang pagkayab sa langit, kinsay iyang gitahasan nga modumala sa iyang panon? Na namang gud diha ang Yahweh ron. Kay kung dili na to tahuron ning iyang gipili, abahin lang kita og nagtuo ko nga natuman gyud nabahin kita nga naman. Kay ang simbahan kini akong ipasakupan nagtuo nga si Simon Pedro. Nagpili man tuod siya sa mga tinun-an nga nahimong apostol, pero sa mga tinun-an nga iyang gipili, gipili niya nga kanang gitawag na tog supremo o nang gitawag na tog prime minister. Nang gitawag po na tog Santo Papas tong panahon karon, di ba? Holy Father. Titulo sa Dios nga gititle na to sa usa ka gipili sa Dios para tahuron. Sama atong sa Exodus 7:1 ba nga. Si Moises bisag dili sa Dios, giingnan siya sa Dios, himon ko ikaw sama nako. O ingon nga Dios. Bisag dili Dios si Moises, pero sa ako nang giingon sa katong mga topic na to before, ang titulo sa Dios iyan ang ipaambit sa tao nga iyang pilion nga magmando. O bitaw nga hangtod karon nganong dili kasabot ang mga igsuon natong dili Katoliko, katong kanunay nag-atake tinuho ang Katoliko nga mga Kristiyanos. Di nila madawat ng titulo sa atong Santo Papa nga Holy Father. Kay iya ra kuno na sa Dios. There is only one Holy Father, ang Dios. Kay nakuno sa Mateo 23:9, ginadili ang pagtawag og amahan diri yuta kay usara inyong amahan tuas langit. Nga kana ra ba kung istriktuhon, bisan pa kanang mga tatay na to des pamilya dili na pwede. Kay wala ba gyud exception kanang Mateo 23:9, ayaw kamo pagtawag og amahan diri yuta kay usara inyong amahan tuas langit. Pero nganong naman tay tatay, papa lagi, ama diri yuta. Kung ato nang tuman kanang literally. No, dili. No? Sa ako nang giingon si miaging Sibya na to nga ambot pasabot sa Ginoo na referring na sa mga tao nga wala magtuman sa unsa ang piniyalan, unsa kanang gitahasan sa Ginoo. Kay ang giatubang gud sa Ginoo atong pag-istorya niya ato, katong mga Hudiyo, katong mga Pariseo nga nang ginalot ba, nagpataas ilang kaugalingon nga sa ilang panahon naunta sila otoridad, pero lahi ang ilang pagdala silang otoridad. Imbes mapaubsanon sila, ang trait gud sa usa ka tahasan sa Ginoo na ay humility, mapaubsanon. Dili ng abilidad nga hambugiro den mapahitas-on. Mo nang nakasaway ang Ginoo ana, mo nang lalitok niya ng pulo nga ayaw kamo pagtawag og amahan diri yuta. Kay usara yung amahan tuwas langit. Kay katong mga tawhana god kung magpataas ka, murag nagpakadiyos ka. Ya dili pwede magpakadiyos ta kay usaray Dios nga tinuod. Di ba? So kini mga tawhana gitahasan unta sila naa nila otoridad, pero ang ilang batasan is lahi man sa naas hunahuna sa Ginoo. Munang ang Ginoo nagingon nato ayaw kamo pagtawag amahan diri, but pasabot kung ingon ani mo di mo ang ngayan tawag og amahan. Ano man kay nagpataas mo sa inyong kaugalingon. Muna nga sa 11 bersikulo 11 sa Mateo 23 niingon siya nga ang labaw diha ninyo, ang pangulo diha ninyo kinahanglan mo alagad, meaning magpaubos na siya batasan nga mapahiubsanon. So, buti pasabot, kung tumanon na to ang tahas, kana bang unsa ng leader, unsa ng piniyalan sa Ginoo, kung mapahiubsanon ta, naa na to ang humility, ang ngayan taan ng title sa Dios. Oh. So, kanang pagtawag na to sa atong Santo Papa o Holy Father o Pope, dili na buti pasabot nga nagpataas sila, kundi tungod sa ilang tahas nga mao ang
pagkasulugoon, ang pagka-servant. O na itong mga pare lang gitawag na tug father, dili tungod kay mapahitason sila. No, di po gusto na nga tawag na to tong pare tungod kay mapahitason sila. No. Ang atong pare gitawag na tug papa, father tungod kay sila sulugoon nato des pagtuo. Ano man ta dire bunyagi among anak be kasla mi be o misahe mi be. Sila man nag-administrar sa kinabuhing Kristiyano na to pagtuo. Muna nangamahan sila sa atong espirituhanong kinabuhi. Muna nga ang uban nga gisinayo pagsabot nga tanawa nyo mga pare giingon si Kristo dia nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta literal man pagsabot namamotong nabahin ta. Wala nato respetuhi ang otoridad sa atong Ginoo nga gibutang diri sa yuta wa nato tahora atong gi-ignore mo nang nabahin ta. So balik ta atong pinadayag 37. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan og matuod. Ang nagkupot sa Yahweh ni David. Mo man importante ron. Kay kining Yahweh din nadiri ang gahom sa pagmando. Kung mubalik tas panahon ni David katong iyang gingharian, mismo si David nga hari na siya iyang prime minister pod. Sama for example sa iyang laray na katong wa na siya katong mga sumusunod niya mga prime minister, usa sa nahimong prime minister ay si Shebna. Dayon, kato si Shebna, ang iyang pagka-leader, medyo wicked, munang gihuna-huna nga ilisan siya. Ang giilis niya atong panahon na, si Eliakim. Nagiingnan dito nga, isangon ko ang sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y makasira, wa ayo'y maka-abri. O siya po'y muabri, siya ragyod, wa na'y lain. Meaning, ang prime minister sa usa ka gingharian, na niya ang katungod, na niya ang pagmando. Kaya kung dili siya mo abrik, kung dili siya mo decide nga mauna, dili pwede. So, dagisgot diri og authority. Unya, ang kana ko nung nagkupot sa Yahweh, na diri sa Isaias, Kapitulo 22, tudling 20 ngadto 23, tawgon og Pangulo. Kaya sa King James Version gali, amahan, Pangulo o amahan, synonymous na, leader man na, di ba? So, sa ato pa, kini di ang tinugyanan sa Yahweh na niya ang otoridad sa pagmando, pagkapangulo o sa ka prime minister o kanang sa pagkapangulo. Kanang titulo sa Dios, pangulo man na, Holy Father. Pwede niya ititulo ng tawhana kung pilion ka nga mangulo. So, wala ginay reason na to. Kung kinsa ang gipili ni Kristo, katong taliabot na siya nga mukayab sa langit, kinsa iyang gipili, dapat dili na to i-ignore. Yan sa Biblia, wa may lain sa mga tinunan, si Pedro ramang iyang ginan. Pedro, hatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dirisyota, idili na ko sa langit, ang imong itugot sa, di ba? Mateo 16, 18 o 19. So, dapat mutuo ta, muilata sa otoridad ni Peter. Nakaron, unsa man na iyang opisina, unsa man na iyang tahas, mao ang pagka-shepherd. Si Kristo ang shepherd, siya ang magbalantay, siya ang labong pangulo sa mga Kristiyanos. Pero iyang gilugway nga to ni Pedro. Nganong iyang gilugway nga to ni Pedro? Kay di man siya magdugay diri sa kalibutan. Mubalik sa dito sa sagikan. Siya nga amahan. So inigbalik niya, wa na dayo makitang pangulo diri sa yuta. So, kinanglan magpili gid siya. O muna gipili na si Pedro. Kay ang Dios sinani maguna bisan pa sa daang testamento, labaw sa nga tanan tuwa sa langit, tuwa sa taas. Pero ang iyang presence na tibuok kalibutan. Pero bisag pangulo na siya, magpili gyapon siya og tao, di ba? Nga mangulo diri sa yuta. Di na ako na isa-isa pagkadaghan nila. Ila ni Moises, katong mga panahon sa mga propeta, mga judges, o pag-abot sa bagong testamento, si Kristo, mga naitingin tinunan, si Kristo pod mismo, nagpili siya mga apostoles. Then sa iyang mga apostoles, pili niya nga may silbing supreme. Pero ay naman good, ang gingharian good, na yun ilabaw kay, kung wala kay ilabaw, kaguliyang manggod. So, mao na ang tuyo anang magpili kag labaw, parang doon na unity, panag-iusa. So, kung i-ignore nato ang labaw, ang leader, panagbahin-bahin na yun. Samok, di ba?
Kay balo ang Ginoo na dili gyud buang ang Ginoo nga biyaan ta niya diri sa yuta then dili siya magpilig tao nga himuon niyang pangulo. Mo man na ba ang problema? So kung magbasa-basa lang tag Biblia, dayon i-ignore na to ang authority kinsa tong gipili ni Kristo o kinsa tong successor niya, wala ta na passing. So karon mga higala, kining sa Revelation 3:7 himduman na to nga ang nagkupot sa Yahweh tawgon og balaan. Balaan siya. Ang gipunting gud ani nga ato mang Ginoo. Siya nga naghawid sa Yahweh kana niyang otoridad, balaan. Balaan nga nagkupot sa Yahweh no pinadayag 3:7. Ug hinumduman nato nga kining mga Yahweh sa gingharian sa langit iyan ning gitugyan ngadto ni San Pedro. Mateo 16:18-19. So meaning ang tahas sa pagka-shepherd pagka supremo ron sa iyang simbahan nalugway ngadto ni Pedro. Ang titulo sa kuan amahan kanang Holy Father naa niya. O bitaw nga diya sa Isaias kapitulo 22 tudling 20 ngadto 23 kanang tinugyanan sa Yahweh giklaro gyud na nga tawagon siya og amahan. Unsa man ang amahan kinat sila, di ba Papa? Ya diri sa pinadayag 3:7 ang nagkupot sa Yahweh balaan, holy. So atong idugtong na sa atong Isaias nga ang nagkupot sa Yahweh kuno amahan, then diri sa pinadayag 3:7 ang nagkupot sa Yahweh balaan. So aton nang idugtong, aton nang isumpay, Holy Father, Santo Papa sa kinat sila. So mo na gihuptan ni San Pedro. Galing kining uban mo ana man din walay mabasa sa Biblia nga Santo Papa diri sa Biblia. No, kung dili na mo sayron ang kahulugan ana di gyud kakaingon. Pero para nako kung makahibalutas kahulugan para nako mabasa pinagis masabot. Kay naa diri sa pinadayag 3:7 ang nagkupot sa Yahweh is balaan, santo sa kinat sila. Then sa Isaias pod 22:20-23 ang nagkupot gyapon sa Yahweh tawagon og pangulo. Then sa laing hubot pag amahan, father niya kinat sila o na to na papa man na. So kung idugtong na to ng pinadayag 3:7 og kanang Isaias 22:20-23, mugawas yun ang termino nga ang nagkupot sa Yahweh, Holy Father or Santo Papa. Ang titulo sa Dios nga naa gikuptan sa usa ka pinayalan nga gisugo sa Dios. Mga igala, unsa may dako na tong kaligunan nga si Pedro gyud. Gitahasan na una. Ay nakakaklaro sa Juan kapitulo 21 tudling 15-17. Kadtong gipangutana makatulong nga usa ra ka pangutana si Pedro. Dayon pagtubag ni Pedro sumpayan din si Ginoo, kung gihigugma ko nimo nasunahon as Ginoo ati man na ang akong mga nating karnero. Then gisubli pagyud ati man na ang akong mga karnero. Dayon ingnan pa yun sa katulong higayon ati man na ang akong mga karnero. So si Pedro giklaro gyud nga siya mo'y gidumtahasan ni Kristo nga kung wa na siya mo'y mopadayon diri nga mangulo sa iyang simbahan diri syuta. Dahil man ka ang ati man niya mga nating karnero but pasabot katong dili pahamtong. Kay kinigong matuhuon duha man ka klase, hamtong ug dili hamtong. Mayon kag dili hamtong mga bata pas pagtuo mo na ang term nga gigamit sa Biblia mga nating karnero. Dumalahon kuno ni Pedro. Nya kay di ra man kay mga nati o mga batas pagtuo kay inig tubo ani mahimo man ning hamtong, mahimong karnero. Nya ang karnero po duha ka klase. Di ba? Ministers ug non-ministers. Mayon kag mga ministers mo na tong mga pare. Kanang ordained mo na sila. So nabahin po ang mga karnero, ordained o not ordained. So mo nang gisubli po ni Kristo niya, kanang pag-ingon niya ni Pedro nga, Pedro at imanang ako mga karnero, kaduha niya na isguti. Kay duha man gud ka klase ang mga hamtong, ministers o non-ministers. O bitaw, di ba? Paras ko nato karon sa atong panahon, gitawag mo mga pare na to mga ministers. Then kita ang mga dili ordained, mga laiko. Mga hamtong gyapon ta. Pero lain po itong mga bata pas pagtuo. Di ba? Oh. So kini kunong klasihas mga matuhuon, nati or mga bata sa pagtuo o kini mga hamtong nga duha ka klase non-ministers o ministers, dumalahon kuno ni Simon Pedro. Nya, liman ka nga sa tanang mga tinunan si Pedro riyang giingnan ana.
Dahil ang pangutana karon, wa nam dos Pedro Veritas kinsa may iyang pulis sa iyang katungdanan kay naa sa buhat 1:20 namang gyud mo puli. Search mo nang tanawa ang history kinsay nakapuli sa katungdanan ni San Pedro. Simple ra, tanawa lang ng atong kuan, list of popes. Wala ko'y panahon sa pagdiscuss og maayo ani kay mubor matong oras. Sa sunod Domingo ato ning tukion pag-ayo, no? Sa ato nga pasumpay. Veritas 899. Okay, no mga igalas, ang litwa naman tayo igong panahon. Ang sumpay ani at ang ininyo sa sunod Domingo ha, o ay kalimti ang atong website veritas899.weebly.com. Alang niya itong wapamasahid sa atong cellphone number no gusto mo na may query ni Veritas, ang atong cellphone number 0918549765. Okay, no mga igala, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban si Picas Lawak, itong mga amigo sa technical side Daniel Ulog Taxi Lumba, sa tanang mga amigo nato din sa RMN Dipolog, pinanguluan sa atong Optica Manager, Richard Villaronde, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras sa istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anang si Espiritu Santo. Amen.